Hello, what's up guys? Padong demi karon sa mga classmate. Mag-food trip. Ari ang mga classmate. Pada may gihuwat isang book kung mga classmate isa. Tapos silang boarding house. Di man kato mo uban. Giwat tayo mista mong kauban nga nangasaag. Nangasaag ni. Dito na. Dito na mo. Nasaag din sa mong gagyan guys ba. Ang laktod manggod ni. Saag pa more. Oh, lagman naman dito. Panglaktod pa mo. Huwag mo kataw sa gagyanan. Lipat ha? Siya? Hayo na kayo. Na kayo dito lang da moto. Alas do to. Isunod doon mo. Ayur gitu dito. Abi ko kasunod mo. Ya, gitu. Duwag ikuyokan. Nga saag doon. Ay gila. Ang busing ka to, naman pa na. Tuwa na silang busing. Magtuwa na rin sila. Gano'n na yan, nangasaag. Abi mo kakasunod mo. Di, abi mo kasunod mo kay. Oh, diritsa yun. Diritsa. Hiso naman ka muna eh. Walang ibalik mo mo. Dito. Dito, abi mo kasunod mo kay kadungan. Karon guys, dynamic boy sa mong classmate si Marlon with ano ilang bahay guys oh. Yung saka na rin globe. Kanawan na itong yung saka globe guys. Ayun yung saka globe. Mga classmate ah. Yoy! Kaya nga, may suod. May suod tara. Ito naman na ito. Aha. Masaag me. Lumayar og suod ng tre. Lumayar kayo og suod. Dabang na kayo. Sunod. Ano yun? Oh, nalipat ko ba? Hindi sa may ito na straight. Hindi ko ba? Sa may dyan sulti, nangyabot mo ng dapitan? Kamera. Kaya ilaw na lang. Pas doon, kalibanga ka na. Tambal eh sa mga kasukasuhan. So what's up mga people? Nagsuot ka silang bahay. Tingnan din niya ang mukhang sudan karon. Pansit. Kanton. Nato dito ang manok kayo guys. Itong manok. Anong pala? Napalik mo mag-uwal. Hindi pa isa na guys ha, kaluto dahil sa kamong kanon ng paniod to. May galang ikan sa Danau. Ano gilito na mo ba? Shabu. Bukan ka. Sa buhay mo?
Tilas pre. Nakutan nito na bay. Rong mga unta. Tulo. Tulo yan. Oh, garon mga bay, gibuak na mo ang lobe. Ay, gamit yung mga musik tingog yun. Na may question there. Badi ba? Robot? Baby? Wala na sa kapkataan. Sagun sa man. Pero apps. Ngit-ngit mga bay. Hindi nag-among nila mo. Ano yung mga tawanang nagpasinabot? Mo pwede magsabot ba ano? Madadyon pa. Oh, lagi. Abo nga lagi. Mura man ako sa mura man ako sa karton. Para ka buok. Bukaw na eh. Hindi ko alam kung sino pansintan guys. Magkitson pata. Dugay na. Dugay katawan. Lugay na ng litson, alas 2 ito makakaon. Ay, alas 2. Malung-malung kung alas 2. Hey guys, welcome to my. Kini siniral butan, hindi pa usahay no? Butan na gay na eh. Sawahin na lang. Patay. Masih yaw may sibog hilak. Curi pa na yayar ka na sa akin. Ay, ito ba? Picture na ka, may di ka naman. Nagapo pa ut na salary guys. Napangulot ka sa mga guys. Bulolaan. Jokekan? Ha? Joke. Doon sa mo ka na palima ka. Pilapil na po na dua-dua. Ha, sudlanan gugmanti ka, bray. Sudlanan ni gugmanti ka. Pero na lang food dili. Dapat do. Mana yang mong lamaw kasi patangan na mong mantika. Ale. Ano ka tibuo ka na sod lagi. Muna dai. Coconut. Na may laog ni ah. Ha, nega tibuo ka na sod na. Hoy. Patangan na nila guys sa Nagkiraya mga lamaw. Nagkiraya Unang galay. Oh, pisti ay. Then hotdog. Kita mo siga tangan ka lukay. Lukay may gadag siga na. Ilunod na nila ang ilang kanton. Saan ka na yung kanton na sa bawo na? Sabon na ganyan. Sabon yung kanton? Walo ka buo. Kaya na mag-bahog-bahog yan. Muawas na ba? Pero ngawas, dahil ganito sa baho. Anak ba mo mangluto? Dahil ka muna nagluto. Sunod o kanton o hotdog. Nagbilin tagamay, tilawon. Kilawon. Makabutod diba nagtiyan? Hindi manghatag. Wow ka. Hindi na dahil. Kilaw lang kanton. Mura man ipog chicharon. Malata naman. Mura man ipog kakaap chicharon eh. Ang kilaw tab pancit. Balik-balik. Di yun na. Pataw-taw isa. Di itak-ang sana dari sana. Ipatatarin sana ato sana. Ako na ukara kay. Gahe pa na. Itak-ang sana. Mura pa na kanang naihuan.
Yami man po guys, ning kilaw tag kanton. Nga kau charon. May namuno mo ka kanton kilaw. Wow, lami oy. Okay, mikos-mikos na nila ang kanton guys, no? Hindi ko na po ba. Mikos-mikos. Tanpura, wakle na mga mungkong ka. Gawas na ba? Isa. Now, food trip na natin yung bucket. Sinukod ito po nagpagtimpla nilang kanto na. Paano yun nila ba? Sinukod na yun. Hi guys. Pero guys, ito kuno mis gawas mga on guys. Gawas bahay na dito. Ato iba, di na mo. Iloko na lang mo kay sayon. Dana na lang kada ubangan na. Asahan ko rin sa di mata masod ang pultan. Pagtan taguan. Ameno na aron na sa baw. Atong pantawan dai. Masih ko dua orang. Okey na na. Tama. Atong pantawan na to ah. Bili na ba? Kay nabay pandong. Balhin na namin ang ilang mesa. Ikaw may nga si maa kami matumban kami. Dadong man ang lamisa. Ato may gawas mga on. Masa ka na sukdan na nek? Sugdan. Hindi na? Luwag. Temperature. Lami pag ano ka unay uwan. Hindi tayo pagad. Anara manana. Ang dahon. Otol, ang dahon na tol. Dahon. Dahon ya po. Hindi ka na nila ang lango. Pilay mo. Pakyo ako lagi. Suga oh, pressure di utang dun na. Ano to, otol? Hindi ka na luto. Sakit na. Menugo, suguan, menugo po. Ang siguro ka ma-incubate. Buwag, usang adlaw nga. Ay man-incubate sa ng 7 buwan ragi anak ka. Usang adlaw, rikuan ko na. Usa. Pagkawan. Dagsara may mabuhig may 7 buwan yun. 7 buwan. Kada usa, kada kaldero, pastilan. Asan na bay? May incubate sa kaw na. Manok na. Ito, di ka nila. 10 days. Bukan na nila lang sa ano. Ayaw, dali mo sa ano. Picture na niya. Ito, mamixer kay. Picture record. Wow, plato mo lahi, marag masakit ton. Ano ba? Plato blato. Mumugasan. Kami na kayo nilang sud ano? Silaw tabi. Picture ako na mga isa, picture may de. Picture ko yun, ran ha. Tapos ka, tapos. Mga mo ba? Yeah, tol. Wasak. Kamo ka man mo design basta mag ano? Lamaw. Lamaw ba? Ano mo maglamaw? Sakto lagi. Kamu git mena to tanan. Ikaw. Hindi na ano na pala. Ihikya to lamaw pa rin dor. Gay. Lingkurana na. Wow. Picture. Ano na? Lekay. Picture kaya ana. Dang Pikiran kanan ba? Automatic mo na picture. Ay lang magsanay suruy me. Ada gana na kamo. Ampo sir. Ano hindi ka mau ampo. Picture. Ano ikaw to no? Akan. Nanangin no guys, yung ano ba?
Gracias de Amen. Okay guys, mga ano mi guys. Sige, ikaw kami pa-picture ah. Video ko. Ikaw yun, isil. May Marlon na, Marlon. Masa murag yung damay, magpanit. Luda ko ba? Marlon guys, mga ano mi. Yawa, matatapan yung Jordan. Picture, sabi! Bayan, picture eh. Mga ano mi, kahit putas na. Ano ba? Kanan Jordan? Tanan na. Kita, ay, gusto tayo. Oy, Yawing, dali kayo. Picture naman eh. Sabi ko nakita ko, ang apel kami na. Muna picture, bangawan sa ta, kaya putas na. Kub mga bay, mga ano mi. Buat dia tak semua awak dah. Tak pakai. Oo, na. Kuat ko yun. Ada, tak. Bisa sa break sa. Break down. Break sa kaya yung dream tan. Kaon mga bay. Ngaon sa may bay. Okay. Suyo, sudah plato mo kasi ka. Duga na ka. Init. Bateng. Wa der pud na mo tumagtahi yor. Tagak mag-uban. Biya. Pre. Anak sana pre, ngaon sa bay. Bro. Ito pukurin niyo na lamin kay kulera man. Nawad mo dito tayo maato. Muna kagapon doa. Muna madagapon ikaw ka gid ko sang lubot ron. Bilada yang mi. Mayo pa na pala itong ibuhat no? Bukan di karong pala makaikaw rin yung plato ha. Ugasin dyan yung dahog apil ha. Dumarti balik ko na ito sunod. Sinitahan ito kung luto na. Init ko man yung luto. Ako tumaaf. Ano kaya? Dili muna nang ilo. Hindi na may parihara. Nagabok ko si Paran. Kibaw po na sila nga. Parihara nga hindi na pa ako. Concentrate yung mga tahanan, mga ano? Mga tahanan, mga ano, sa'yo mag-concentrate pa, magkakasa, arang banha ah. Diyan na mameng. Nga lagi kasabaw na pa eh. Terus ini matuk makaon. Mumbai tu gunung kan? Mumbai. No, sabi, hindi magkasinabot, no? Magkasinabot, magkasabot mo daan. Di pa to nung ka nang yor. Oh, di makurong. Gua ko ning dong Marlon tu naik. Naik. Hoy, narinig mo. Sunod adlaw, ito na punta mo ha. Yawa. Yawa. Hindi mong genius ang likod, oh. Kaon ba? Di po naman nung George. Mana? Apa itu Najar? Pero bongga na auto kaya Oo, ay, general. di pangandaman ng tarpaulin. Enggak. Mama kaya kalapal ng tarpaulin. Sorry itu. Ang tarpaulin, ngay kong, Kiri kwan. Lapida. yung tarpaulin, wait, nay, kalapate, kalapate. Masuk tak. Switzerland ini. Nga, kay, Switzerland ingat di motor. Switzerland berbilang ada awak dete. Mado. dumi ka doon, ito, kay, ngay, Macam apa?
Ini mo rin ng kaon na. Ikaw rin mabulahan. Ano ka daw? Puno na. Asa mga? Luod na ka? Hindi mo kung libakon mo kaon ko. Gamay na ganit. Gamay na ganit na kaon. Napati ko daw na. Gamay na ganit na kaon. Ato pakita lang ero kalima kumal na. No na yung bukog yung gawas. Ano murag mahagit lang ero murag pakita pag ka. Iya ba? Hindi ka po ano? Ang dako na po. Sultan na po na? Ano ba sultan na po na? Ano? Sulo ka. Kano? Kano ba? Kaon ba gagawin kay nakasabahan na mo kang tingron. Mata mangipon maguruto ni mo kano to hanakaon. Mo gahit. Mag gamay na guys, namilan. Hiridian, binet. Grabe style mo ra magmaon ni nauna mao pinakuha. Grabe labis kalat. Ya, para. Kalma. Daman na standing eh. Kalma ka sigwa. Dunan ka na. Ayan. Ka. Baso. Ako pala be. Dara baso ra gawa. Ako nyo may aron makunudan. Di ka rin pala yung pake. Kailan din guys, kaano mo taglamaw? Pasto la mawa. Nga ba, panghimagas ba? Busat na. Wala kang puso na naman. Saan na, kasayang, hinga itong Nga, bye-bye. Kaano mo taglamaw? Poko na yung manok. Naglamaw na po sila na guys, oh. Ano naman, nagkaon, may kabustunan ba? Panghimagas. Nalaga mong lamaw guys, oh. Kahit sila na. Yung hunaw sa ko guys, arong. Sabag kasi yung papag, di ka mo kagaghan. Yung basta yung papag, di ka pa uliog. Di usap. Ano pa panagsa ba? Kaano ba taglamaw? Kaano ba taglangaw? Naman naman tagkagluto. Langaw na ba yung kanon? Ingog, gamay ra imong kanon na puno lagi na. Lagi kuha yung mag, oh. Priority ko mo daghag ngani kay. Permintive, yung kabawas ba? Yay, delikado ni pare sila ba? Permintive bawas. Wa sa tada na bawas-bawas. Pikit tada na. Dito mulig di mabugahan. Yay. Aron, i-mention na napangan. Ay, gibilag ko yun. Wa ta na kay bad na. Ay, bertikan man ko. Sa imong ka-istorya ron nga nagatapok ta. Sabi ko ay Sa imong nag-istorya ron nga nagatapok ta. Nothing. Nating ako. Nabusog na mo na ikasulti. Ba ikaw sa may imong makasulti ron nga nagatapok mo. goods na. Yung uli na. Tuwa na. Nilunod ang Oy.
Gagko sa rami. Gusto mo kong kamuton. Ilunod at luwag. Kumuha ko na pre. Luwag ilunod. Saitang. Okay na kay ato-ato ram. Kita ro bay mangaon. Murag sabaw kasi mga permentian niyo ra pandugang oroy. Iyay. Okay na kay. Busog na matas luto. Sabaw na pud. Hayre kay ubutang sana kay rong hindi na po ni malunod ni. Kapan ba? Na malaman na po dyan guys, naman magkaong luto. Masa seradia dia ya? Supervisor. Iya guys, mau supervisor ya. Thank you guys, pag-uwi na ito na itong video. Thank you for watching.